tiya. Taway ko mo sa pagsuway. Suway sa mong pisan. Nini lagi ko. Nini ko. Ano man yung taon? Binisaya. Ato na lang ni ika binisaya kung dili ka. Uma, kami Rocky. Ato na siya dadon ni Rocky. Kana tiya. Dili ma. Dili. Ayaw ko ninyo dala dito. Naku, ko kalagutan na nila mga tuwan. Ayaw ko ninyo dala dito. Sama ni taon ka, uy. Taon naman lang ka. Asa man ka na mo dada? Sama na maka sa naghikog, anak tiya. Oh. Asa man ka tiya? Dili balik lingkod diri. Asa man ka punta? Balik na lang lingkod tiya. Ma, Dili. Lingkod na dili. dili na balik tiya balik. Uy, ikaw sa! Ako kanina. Nag-autag, di ba mas bugmok ang naon na may gustong kumo? Unsay ko mo? Ayaw na Sulaye! Patuo! Sulaye! Di ko kumatok niya mo lalaki ka ha? Kuya! Patuo pa! Gabare amo ni mo! Ikaw may gabaan! Gaba rin ikaw yung magtiguanga ka! As tiguan ka! Nga naman sige man kung padamgunan na nila. Ngawa naman kung manghilabot nila. Unsa ay magidamgo? Unsa? Unsa la magidamgo? Unsa? Unsa lagi? Wala naman ko na manghilabot nila. Sige man nagpadamgo. Ang ano man na sila. Sige, mangon lang ipadamgo. Unsa man kun imong damgo ba? Inom mo sa inom. Inom. Sukad, ganyan ko dito ilang Rocky. Akong ipatira ng ing sungkod. Sukad ato, sige na ko kidam ko nila. Ano ba ni taon, uy? Dili mo gipatiran. Tungod to sa kalagot ako nila. Hindi mo nakadamgo nila. Ano mang ganun siguro na pandamguhon. Ganda tulog na ako sa gabi. Inigmata na ako sa mga sakop ni Rocky nga ako madamgon. Nga naman na ate. Kaya no, sa lagi mong nabuhat di ay. Ano sigihan makagpadamgo? Sukad mangutong niya ko dito. Kaya gusto na ako nga magawas ang kamaturan. Sa akong kalagot. Akong ipatira ng sungkod. Sukad na to.
sige na kung dam ko sa mga sakop ni Roque. Unsa man nga kamatuoran, ang buot nimo ipalutaw. Sige, sulti. Kay maminaw ko. Malaki. Flor, sulti na lang sa tinuod o kung sa imong nabuhat nila. Lagi ko na makakate. Gusto na nga ako mugawas ang kamaturan. Ang imong magumangkon, si Sister Lourdes. Ang kadumog. Lagi. Aray. Tanawa. Kay ba ka? Yung kaning atong sakit? Bumika ni sa atong mga sala. Flor, utangan tag sakit sa Ginoo usahay ang makamatngon ta sa atong sayop. Lagi ate. Flor, nagsige na tag pa-doktor aning may mong tiil. May findings ang doktor. Ha? Mao siguro na, ma. Kusog-kusog siguro iyang pagkapatid. Kanya, ganun, di man makita sa doktor nga naibunog. Di ba ato na nang ipasitiskan? MRI na. Ano may makita? Oy, nga findings. Ya, day. Ang kanang usa nagsuol na pod kuno, dili lang kay kana ra usa. Hala, ay Ginoo. Kana nang duha. Nausa man na. Saon na nato. Sister Lourdes. Asam na nato siya dan. Makabuon sa anong piya, maoy. Lama, dili ba ka na tungod sa sungkod? Kaysa akong nahibawan, ay wala sa akuan nga ni, wala ko mutuo maha, kaysa akong nahibawan. Kanang sungkod ma, daghan na kayo nagnapaayo. Daghan na kayo napaayo sila si Noy Uka og si Kuan. Og si Noy Roque. Kay nabaniog naman guna diri ma nga. Daghan na kayo naayo tong sungkod ni Noy Roque. Dili ba jud ka na mo'y hinungdan man no? Day, sakto jud ka. Kanang imong hunahuna murag usa na akong nahunahunaan. Nga tungod na siyang pagpatid sa sungkod. Ang magabaan siguro na siya ma. Kay kana baya sila daghan na gid kay nagpaayo. Nabaniog na gid na sila nga manambal yun. Ya. Ako gani din na lang gani ta ako gusto mo palhin na sila kay naguna-huna ko sa mga tao nga natabangan nila. Ya sila pod makatabang. Ang kuan baya, ang may kwarta nga dadong doktor, adto baya dadong dito. Ayaw Oo mapod. na, gani na kaayo gani nagmasakiton man no, kadto gani na ay cancer kinsa ganito nga. O sila ka, di ba stage 3 na to? Oo. May gidahan nila dito. Di ba karon cancer free na? Gusto lagi siguro ng sungkura man na siguro na ikuan basin mo na hinungdan na yung anak na si Tia. Dahil, nahuna dyan ako sa grado ng maong sungkod. Kasi Ang sakay. may gigamit lang panambal. Unsa kay maayo mag ato nang ipada si Tia sa kuan or si Noy Roque atong paarion diri ato nang patambalan.